Na kuan migo ba na ko'y nabasahan na imong caption migo. Nga Sabay una na. tapos imong caption sa imong live kay si Constantino dai migo mo din ni pinakauna nga obispo sa Santo aw kanang sa Katoliko migo. Base pa yun sa Britannica Encyclopedia. Si Constantino dyan. Asa nga page na amigo nga si Constantino mo unang obispo sa kuan migo, Katoliko migo. Ngayon, ako basahon nimo sa gitawag og Bingham Origin English. I-research na. Ay. Sige, Migo, nawa ang tumigo. sa may gingon sa Encyclopedia Britannica amigo. Okay. Ang gingon dire, oh. Throughout the niyara dire. Gingon dire oh. Throughout Constantine had no doubt that to revoke terror and propagate the true religion were both personal and proper use of imperial position. His claim to be a bishop. Ay migo. Unsa man nga volume sa Britannica kay nakoy Britannica Encyclopedia oh. Online ni akong Britannica. Ay online. Unsa nga page na? Unsa nga page? Oh. Okay. Ako i-research balik unsa nga page. Butugan bag. Ha? Nara, ako i-research balik unsa nga page. Online man di ay na. Ito ba, di ka mo tugon na eh. Di atong klaro no asa nga article sa online. Yon sa nga kuan. Para maklaro ba? Lagi niya, huwag maklaro. Tugon na ka. Di atong tanahon kay naun sa online mag-search kog online are di pod online na sa koy dili online no. Britannica Galing Di tama niyo. Problema ni mo Ah? kakasabot. Bisa na inyong libro, di ba kakasabot? sa nakasabot po ka anang Britannica Encyclopedia amigo. Lagi, bisa na inyong libro, di kakasabot. Ay, sa nakasabot ba ka anang Britannica Encyclopedia? Ikaw, Amigo. Nasabtan ba di mo ng Britannica Encyclopedia? ikaw ba, bisa kung sa ni mo, di kakasabot. Nasabtan ba di mo ng imong Britannica Encyclopedia ang gingon? Ang problema lagi ni mo, bisa kung sa kakasabot, di kakasabot. Kaya dito na inyong libro, di kakasabot. Alagi ba sa ikaw para nimo nasabtan ba di mo ng encyclopedia? Nasa, o ba nakasabot ba ka sa inyong litawag o kining katikismo? Kasabot ko lang. Di aris sa nang katikismo aris sa tas encyclopedia nga imong gingon. Moambak mo Sa taas. Itong libro, lahat ng libro. Moambak mo na yung kaanang diba, nga ako lang pagpunta na confirmation lang ba nakasabot ba jud ka ng Britannica Encyclopedia? Ano ako pangutana? Look man lagi ka. Libro o kasabot. Huwag man ko nagamitan ng kasabot. Ang problema mo, kaya di ito kasabot. Asa sa ato pa ikaw may nakasabot sa Britannica Encyclopedia? Bisa kung saan mo ang inyong libro, di ka kasabot. Akane, namang ko Britannica Encyclopedia oh. Ako basahon na. Oh, namang ko ah. Nya imo ra man ni confirm nga legit ning Britannica Encyclopedia. Sahon na ko ha. Oh. Ingon Yeah. ko, Lasa, ako basahon niya. Britannica Encyclopedia oh. Mabasa ko ha. Pamino. Dili online oh, klaro kayo. Oh. Paminaw, ay. Basa. Paminaw. Naging ko nga pinungga ninyo. Gi-confirm ra ba nimo ni nga legit nga source? Sige ha, akong basahon niya. Oh, niya.
ingon ko Dira. Yung tawaw, ang giingon mo, the first altar of Christ dito sa inyo, dito sa inyo, sa bitalitang tinundan ninyo. Asa? Lantawa na ba po? Dili pa lang tarong tama. Sabot gadili jud si O sa may statement abe ipakita sabi ka kung tanahon are o sa nang kuan sa imong Britannica. Naon sabi? katong lantaw ko hinilistik ko. Hinilistic Joe. Sige. Pintura po nito, kaya po namin po nito. Pero lantaw ako tang ito. Wala mo to ako adering Britannica encyclopedia sa kuan wa din ako to. Ako ipakita nimo ha. Sige. Napay gi. Doon. Britannica unsay title ana kay search na ko are. Okay, ako sa tawon. Balik na. Sige daw. Naghina-hina internet. Og online, nasa tay online og dili online na pud koy dili online are. Lagi po di mo, kaya di magkamagsabot din sa inyong libro lagi. Nya na nang among libro kay na ungot pa tag encyclopedia. Nakurat nang ko ba kay ingon mo kag si Constantino obispo unang obispos Katoliko basis encyclopedia. Tinuod bitaw na daw yung ibasa doon. Sige lang, asa mo na. Karon. Magdang ka na ni mo. Bali, pag magkakita na nito bali mo, Yeah, unsa may title anak kay search na ko are Constantine the first bishop ada. Constant Bishop. Ay, nawa man din ni nakuan. Sa kadali lang Constantine the first bishop. Okay. The first bishop of Catholic. Ano lang. Ayaw pagbuot-buot yan ang ayaw pagbuot-buot ya. Britannica encyclopedia niya akong gi-search. Lahi na imong gitalihan kasi Ngayon mo ka, Britannica encyclopedia. Britannica lagi. Pwede akong i-search nila sa Britannica o kung sa'yo unang obispo. Nara. Ano ko ari ha? The first apostle. But Loading. Asan yan? Loading ako. Wala lang. Ay di manigo. Na amigo itong basahon na rin migo ha. Pakita na ko nis mga viewers na to migo kay para legit migo. Nara Britannica encyclopedia migo. Migo. Nara si San Pedro may unang obispo. Paminaw nero. Britannica nero. Naro. Ang title, Commitment of Christianity of Constantine. At sa to ipakita daw na. Daw? Constantine Christianity Christianity of Commitment of Christianity. Commitment of Christianity in Constantine. Sige, ito search. Commitment of Christianity. Sa pa nga kung hinay kayo kong laptop Tika. Christianity of
Constantine. Sige, atong basahon. Sa manani, Constantine Christian Emperor Edict of Milan Conversion, Constantine Roman Emperor, Ano ba sa ni boss ha? Kining basaw na to ni. Kining basaw na to ni. dara. Oh, go. Asaan na nga paragraph? Okay. Da, itong basahon. Ano, kumit? Hindi nga pulong. Ha? Kini ka. Ako. Ha. So, throughout Constantine had no doubt. Pero Asa man na dapit mabasa sa second paragraph, first paragraph. Paminaw. Lagi niya. Lagi throughout asa man na dire na to makita sa first paragraph, second, third asa man na ni kanang kaya madali na to ma-detect. Unya ba na to unsa man? Asa throughout Constantine asa man na ni second paragraph siguro ni kay wa man dire. Throughout Constantine asa man na nga second paragraph kaning Constantine personal theology. Pangitaan din. Asa dapit sa mayakwan second paragraph ikatulo sana ni Pangitagan. Kali kinangita mo ko. isig pangita ay roday taan ron. Ang statement dere ako nang gusto. Gusto ba gagawita? Gagawita dito. Sa sige basahon ako ni taas man ni kayo pagtiyagaan na lang nato ni tinabay mabasa na to dire nga si Constantino unang obispo. Sige ha. So siya pa yung pinakaunang obispo, Brad, wala pa yung laik obispong kauban niya. Saya magamanos niya. Bro, si Constantino pa yung pinakaunang obispo ani bro. Sa buhi pa siya, wapay laing obispo. Paminaw. Explain ko. Paminaw. Para sa dapat tama mo kay. Go ahead, naminar ako. Pero, sumala sa Britannic government, ang unang Maximus, gigamit na siya sa mga hubungan paminaw. Karon paglingkod ni Constantino, mamuno ng inyong imperyo. Throughout Constantino daw, ay mo, yan ang nahitabo, Pontifex Maximus, within the time of Constantine, claimed him to be the holy Throughout Constantine. but when Christianity was the Roman Empire, there was considered as Christians. Paminaw. Paminaw. This disrepute. According to just in the year of Pontifex assume that Maximus Pontifex Maximus nation of the Republic tawagon ayon kundi ang So, Nico, asa man Paminaw ka na ko. karon di. Oh, lagi.
Oh. Karon, Oh. si Constantino ning declare si Kulingon, siya ang gitawagon, a first Maximus assume the with the hidden emperor. Before him had appropriated. Kusang tatangon niya Lan tawa? amigo. Kung kadali lang ha. Istorya daw mi Tuon jud bigo kay ka murag hinay mo tingog. Ah, kana. Oo. Kasabot ang kadugay ni. Asa-asa na? Ha? Ay sana. Asa nga paragraph? Asa ang paragraph? Okay. Ano di pa juga magkasabot nila. Ya, Dili ka sa Neraw. Paminaw sa akong tubag ni mo ha, Neraw. Para masabtan dito mo. Pope Latin Papa, Greek Papa, Father, the title sing about the 93, the Bishop of Rome, the leader of the Roman Catholic Church. It was formerly given especially from the 3rd to 5th century to any bishop and Sa- sometimes to sa- simple priest. diri ko naka-focus sa imong Paminaw sa pagkasabot ka. Britannica gyapon ni, kunya pinangga niyo ni nga libro. Nero? sa 5th century. So any bishop and sometimes to simple priest. Any Sa wala nga. bishop. Dili ba arita sa Commitment Christianity of Constantine, imong gibasag nina asa man nani nga statement. Pagkita ade makago sa kanila. Sa ato pa di ay si Constantino ang pinakaunang obispo, wala pay laing obispo gawas niya. Ito bangta ka nga ihara na ni-recognize nga highest priest sa dihang ning lingkod na si Constantino kay wa pa na ning lingkod si Constantino bisan mga ordinaryong tao Lagi ba nga ako lang pangutana sa paglingkod ni Constantino, Paminaw sa gigamitan siya og titulong Papa o Pontifex Maximus, gigamit siya sa bisan ordinaryong pare o sa tanang Bishop of Rome. Karon sa paglingkod ni Constantino, gi-recognize siya nga highest priest Pontifex Maximus. Mao na nga kung imo makita diha nga gi-claim din niya, ingon din siya ang Bishop of Rome. Kung mabasa niyo. Yan siya. Constantine commitment to Christianity formally na to. ano to? Nara. He claimed throughout Constantine had no doubt that to remove error and to propagate the true religion dara. was his personal duty and a proper use of the imperial position. He claimed to a bishop. Dili He claimed to a Wait, bishop. dili wala man siya. Ayaw. Bro, dili man he claim. His claim, iyahang claim to be His claim. pamina, dili his claim. Kung sa manang it day. Sa paminaw ha. O dara His claim, iyahang claim to be bishop of those outside the church. Sabot ka na? Maybe Paminaw. atong kumpletohon wa dili kasabot og grammatically nara kita na nako second paragraph di ay ang saan nato ni dara ang gibasa dayo ato sang kumpletohon ni ha throughout Okay. Constantine had no doubt that to remove errors to propagate the true religion where both his personal duty and proper use of imperial position. His claim to be bishop of those outside the church may be disliked. Other such pronouncement expressed in his letter to imperial official and to Christian clergy demonstrated that Constantine commitment to Christianity was firmer
less ambiguous than some of the suggested. Eusebius confirmed that Constantine himself believed that he had a special and personal relationship with the Christian God. Ang pangutana, hain man aning statement kasi siya ang pinakaunang obispo. Okay. Paminaw. Kung paminaw ka sa akong explanation, Binain man. Paminaw. Dili yung iangkon nga siya, bishop. O niya, Muloy. karon naata sa ade reference. Dere sa ade reference nagpalig-on dire. Paminaw ha. Paminaw kay May dili lang kay usab reference at Sa. dire. Ngano man ikuan ko no ni be husay sa ngano man ni si Constantino nag-mention naman siya obispo dire sa first paragraph po. Constantine mentioned the Spanish bishop Josios. Si Josios. Tanaw na to ni si Josios. Napay lain dire by 313 he had already donate the bishop of Rome. Wala na yung mga obispong Roma. Gayang gidunitan. Ay may anong unang obispo. Wala pa ginganlan og Roman Catholic Church ang Christianity ni anang panahon na. Pagsulod ni Constantino, wa pa po'y naguba nga doktrina niya at Biblia. Pagsulod ni Constantino, ninglingkod siya as a bishop of Rome. Dayon, kung imong lantawon, ang bishop di ahigala igsuon, bisag sa ordinaryong pare o sa tanan nga mga obispo, gigamit na siya sa 3rd and 5th century. Sumala sa Britannica, gihapon sa akong source. Imo nang tunan. Karon kung imo makita, ingon din Pontifex Maximus, before the time of Constantine, the clergy were not recognized as holding any distinct rank in the state. When Christianity was adopted as the religion of the Roman Empire, kinsay naganap si Constantino man its minister were considered as occupying the place of this hidden priest whose superstition had been into this repute. According of Josimus, Constantine himself in the year 325 assumed the title of Pontifex Maximus. Unsay meaning Pontifex Maximus? The highest priest. Sato pa, dili lang kay sa state na siya naglingkod, kung dili sa ecclesiastical power po higala. So, matamatan ang tagalog. Okay. Hinggamit manggug kag Britannica Encyclopedia. So ugamit sad kog Britannica Encyclopedia online ha. O minaw ha. Akong basahon ni Roman Catholicism. Ningon dire sa last paragraph kaniyo na ay kursir. Kita nimong kursir ako. The Roman Catholic Church traces its history to Jesus Christ and the apostles. Sa may imong nadungog, ani akong gibasa, nakasabot ka ni wala. Just only claim sa Roman Catholic Church. No, walay claim diri ha, walay claim ha. Wajud mingog. It's only claim ha. Kung basahon balik ha. The Roman Catholic Church traces its history to Jesus Christ and the apostle. Karon ang pangutana sa may imong nadungog gikan mismo sa Britannica Encyclopedia. Ang Roman Catholic Church makatres sa kasaysayan ni Jesucristo sa mga apostoles o dili makatres? Tabag, paminaw sa tabag. Sumala sa inyong claim, pero pangutan ang Biblia, matrace ba? Ani ba nga encyclopedia dire lang di mo man i-claim sa Katoliko barka encyclopedia man ikaw gagamit aning encyclopedia sundan lang di ka. Paminaw ba? Tumagon ta ka. Magbase tag history, kapag mapamatud-an sa Biblia kanang klima, okay, goods. Pero kay kana nga statement dili mapamatud-an sa Biblia, asa man kakabasa nga Roman Catholic Church ang gitukod ni Kristo. That's why that's the business statement nga dili na siya mo sakar sa Biblia. Mo na akong gingon nga no one can above the Bible. If the reference is the only reference, it's not above the Word of God, it's not above the Bible. That's why kung mao na imong claim o statement sa encyclopedia, dili na niwala kay ako nang napamatud-an nga si Constantino una nga ninglingkod sa ecclesiastical nga gitawag og Pontifex Maximus. Ug wa gigamit. Migo nadunggan ko nimo migo. Nadunggan man, unsa may nadunggan man.
Mura magnawa, nara ko dana, nawala pa ko diri sa kong live. Nara ko diha. Kita na ko nimo. Dire mura na ito magugod dire, sige na lang. Tingog re ko madunggan na re. Okay ra. Nara ko wa ko na kita kay ni akong cellphone. Dire wa na ko di na ko makita dire. So what's may nadungog di Mos Britannica Encyclopedia amigo? Si ang Roman Catholic Church magkatres balik sa history kang Hesukristo o dili magkatres? Ito bagta ka, humana. Di na balik-balikon. Sige. Asa may statement karon sa Britannica Encyclopedia nga before kining si Constantino mo'y unang obispo? Tubag. Niara sa ade reference na po. Ade reference, ade ha sa reference and edit history kani? Niara na po sa ade reference sa gitawag og Bingham. Bingham Origin Ecclesiastes Index in Volume 2. Niara. Ade reference asam na dapit. Asam na dapit. The time of Constantine. Sa adding reading source Bingham asam na dapit mo gi-click anang ade reference asam na dapit mo gi-click. Dili na ko makita dire kay itom ko sa kong cellphone mo nga ano ni. Sige na lang. Niara pa nila basahon. Niara. Pontifex Maximus, before the time of Constantine, the clergy were not recognized as a holding any distinct rank in the state. According to Zosimus, Constantine himself in the year 325 assumed the title of Pontifex Maximus. Ano? Assume? So, before ni Constantino migo wala pa'y obispo gid anas Katoliko Romano. Tubag ka nga gigamit na siya sa tanang pare bisan sa tanang obispo sa tanang bisan sa mga ordinaryong pare. Katos Ignacio migo asam to nahimong obispo. Dami na sa Christianity, dili sa Roman Catholic. Lagi asa man tong Christianity ha unsa man tong Christianity ha kay daghan mag Christianity ron ay Baptist Christianity po kuno sila. Alayan samot, Mormon samot, mga saksing Jehovah samot. Sumala sa inyong libro nga Catholic Handbook, the early Christian observe Sabbath on Saturday. Silang Ignatius, Sabbath keeper to sa Batista. Catholic Handbook, observe Sabbath in Saturday? Saan man niya akong Facebook? Adala lang kay click na ko na akong Facebook. Early Christian observe Sabbath on Saturday. Catholic Handbook, wala. Sa Catholic Handbook, saan man niya? Mismo inyong libro, nag-angkon nga sa Batista si gitawag mo. Adara. Ay, wala manimigo sa migo ha. Catholic. Di lagi na ko makita ko ang kuan diri migo ko sang ano man ni. Na kay makasabot ka madugay kay murag Adventist na. Dili ako matantinig. Nabali din akong kamera migo sa kadali lang migo ano sam ni. Klaro mo kay kadre. Klaro ko na akong Facebook maklaro ra ko. Klaro ano man sa kadali. Ay migo mo out sa kumigo dayon mo balik og sulod kay ito man ko diri. Mas kan sining mga sige raglantaw nimo sige ra og comment nga wa nagtuon. Sa kadali. Unya ang statement pag yun diani migo sa kadali migo ang statement pag yun diani sa katong gi-claim bitaw nimo nga si Constantino maoy unang kining tawag aning obispo kay kuan man kadalang ha sa raman dong kay kadali lang career community to Christianity kuan man giingon man diri migo his claim to be bishop of those outside the church man dili man sa sulod sa simbahan outside man tubag sa ade reference nag-ingon ang ade reference sa ari sa dili others reference kanisa lang kaniyo dire kay giingon man nga as nahimo siyang ni-claim siya pagka-obispo of those outside the church sa gawas sa simbahan. Tubag ang iyahang obispuhan ana inside of
gawas kay ngano. Sa asa may mabasa na tong inside of ay gidugangan man ni. Dahil paminaw. Ako nang gibasag maayo diha ang kasaysayan ha. Gibalance ni Constantino ga dili mahiubos ang pagan religion o ang Christianity mo na nga wala niya kayo kung imong lang taon masamtan nimo ang iyahang gitawag og lifestyle diha nga wala niya gi-direct largo nga nag-ingon siya nga Christianity ko kung dili iyang gi-balance mo bitaw nang gi-declare niyang Domingo kaya ang pagano po dili mahiubos niya mo na nga kining imong makita diha imong makita nga uy normal na siya pero dili sa other reference the Pontifex Maximus before the time of Constantine the clergy were not recognized as a holding distinct rank in the state. Diari sa ayaw sa nang other reference nimo. Diri sa was adopted as the religion of the Roman Empire. Its minister were considered as occupying of the place of those hidden priests whose superstition ay migo and fallen into Maximus. migo asa gali na asa migo disrepute asa gali na nimo nabasa migo ang ipag ayaw sa ambak ka ng others reference na pa man ta diri sa gitawag na to og Britannica kaning imong gigamit nga source ba o diaw basaho na nasa raon to andira o sa baba o sikat paragraph dai ni nya lisod lang kag pangita ba nya throughout Constantine had no doubt that to remove errors to propagate the true religion were both his personal duty and a proper use of imperial position. He is claimed to be bishop of those outside the church. So gawa simbahan migo. Bishop of those outside the church. Tubag. Kung imong lang taon diri sa tibuok istorya sa kinabuhi diri gi balance ni Constantino ang iyahang pagka-bishop, ang iyahang pagka-Christian nga nag-accept siya para mabalance niya ang gitawag og pagan o ang Christianity. Listen man po kayo mo declare din siya nga, oy, kuan ako dyan. Pero kung imong lang taon diri sa other reference, nag-ingon diri na si Constantino claim Pontifex Maximus highest praise to gain dignity. Nandaw, ayaw pagbase sa usalang ka reference. Kaya diha, nagpalig-on ko nga, nag-claim doon siya sa Britannica na ako'y nabasa nga nag-claim niya nga siya bishop. Then sa other reference po, nag-ingon siya nga Constantine himself in the year 325 assumed the title of Pontifex Maximus. Tanaw na to ni Migo ang una nga paragraph ani Migo na may statement ari nga the Church of Saint Sebastian was also probably begun at this time. Kinsa man ni si San Sebastian Migo o kung sa po ni simbahan nga yung gipasakupan na nagsugod began at this time and it was in these early years of this reign of Constantine began issuing laws conveying upon the church and its clergy fiscal and legal privilege and immunities from civic burdens. Kinsa man ni si San Sebastian Migo? Tawag na galing Sebastian. Munta na pa ka. Lagi unsa may papel na Sebastian, unsa man siya pastor na, pare, unsa man na kaabag, unsa kuan na. Okay. Sebastian, og moingon kang Sebastian. Tubaga ang Sebastian kay wa pa nako gi-fokusan si Sebastian, si Constantino pa ang akong gi-fokusan. Og moingon ka kung sa religion, sumala sa inyong Catholic handbook, sabat keeper ka ng reliyon sa wa pa ni abot si Constantine. Kani si Saint Sebastian, wa ka kailaan ni kinsa ni si Saint Sebastian? Wa pa ko nag-focus sa study kay si Constantino kung ipukusan. Daghan kay sila. Mode. Paita. Daghan kay ni ikaw wala na ibaw. Ha? Kaning the Church of Saint Sebastian. Unsa man ni simbahan ni Saint Sebastian?
Ano ni Born Again, Alliance, Methodist, sa may kuanan niya. Ano sa? Unsa man na yung simbahan ni Saint Sebastian? Kristiyano, di pa Unsa Roman nga? Catholic Church. Ingon dali Ah. Oh. Saint Sebastian mentioned earlier, he is a revered Christian saint. Christian? Asa, Di pa asa man na siya nahimong Christian saint. Ug asa po na siya gipasidunggan karon isip Santos. Sumala sa inyong libro sa balista ang early Christian. Tawa pa si Constantino. Asa lagi na siya, asam na namatay si San Sebastian. Ug kana simbahan na ni San Sebastian karon asam na dapita. Kung wala problema ang namatay, kay pila ra may pagkuha ninyo kay ning superpower. Sa ba, asa dapit siya namatay. Unsan tuiga po na namatay kay nag-mention naman gud dia. Naro. Si Pedro wa jud nakaadto sa gitawag og kining Europa o niya gibuhatan gali ninyo nakaadto. Pila ra may Unsa to pagkuha. wala nakaadto si Pedro og Roma? Wala. Sa ato pa namakak ning libro ninyo nga si San Pedro didto nagserbisyo og namatay sa Roma. Imo na nabuhat ni si Darwin. O, si Bilang buhat-buhat. video. Pwede Ha? ng video ninyo. Ladaw, mga standard reference. Si Darwin, peting buto na. Ganun akong video ni Darwin. Sa isa na yabot si Darwin ari kay si Father Darwin kay wala pa na ilabot sa atong istorya diri kita ra man duha. Okay kayo mo magbuhat-buhat og libro. Duha ka libro nga nakita na kong Darwin do nagbuhat-buhat sa libro sa Adventist. Katong Adventist Dayon bro, katong ang pangutana, bro. libro. kisa po'y gaingon nimo nga balance tong kang Constantino bro. Paminaw naro. Nagbasa ko diri nga si gitawag og si Pedro wa jud nakaadtog Europa dito sa Europa. Nagbasa ko diri nga libro. Wala kadto siya sa Roma. Daghan kay kong libro ba pamaton? Sige, asa man karon namatay si San Pedro. Og moingon kag namatay, wala sa Roma lagi. Asa lagi namatay? Wala sa Roma. Basta kay ang history diri nag Di ba? Nga, kung pagutana, asa namatay? Base sa history bro, base sa history ng imong giawiran. Asa namatay si San Pedro o kinsay gapatay? Abisan na lang, dili na to ikuan og kinsay gapatay, asa lang namatay. ang akong gipabato na Andre usa man saba ko kayo. Wala man. Saba mo kay Gaps. Wala man, okay man. Yara. There we go. Ani lang Alpha and Omega kung basahon na. Sahon ako. Alpha and Omega, factual index. San Pedro. Yeah. A disciple and the apostle of Christ. Originally, fisherman. With James and John, he belonged to the inmost circle of disciple. He served as an energetic preacher. Dungan ko ni mo, migo? Nadunggan. Sige. He served as an energetic preacher of the gospel and died a martyr death in Rome during Nero's persecution in 64 AD. Nasayop ning inyong libro o sakto? Dili ko mo tuo sa imong pagbasa ganiti kasanan nimo di galing Basahon ako. Balik ko na ko basa ha. Dira na ito period. Dito. He Inyong served libro wala pabinaw. Ang inyong Alpha and libro Omega bianin ninyo. Nasayop ba na inyong libro? Yes or no? Paminaw, mo tuo lang kog mobasa kag ang kuno nimo nasayop ka sa katekismo ninyo. Ang ingon diri. Ako lang pangutana ba, nasayop ba ning libro ninyo? Yes or no lang? Nasayop kay imong pudyot-pudyoton nga wa kang sabot sa kontekst. Balik ko na kong basa, meaning ni San Pedro, balik ko na kong basa ha. Peter Simon, a disciple and apostle of Christ, period. Originally, fisherman, period. With James and John, he belonged to the inmost circle of
disciple, period. He served as an energetic preacher of gospel, and died martyrs in Rome during Nero's persecution in 64 AD, Papa Delta. Sakto ba ning nakasulat sa inyong libro o nasayop ning inyong libro? Lagi ko sa imong gibasa kay nabi ti kalon mo. Wala man ko mangutana og mutuo baka anig dili. Insakto ba ni? Yes or no? Kay inyo man ni libro, ako ni ipa-confirm sa imuha kay ikaw may katungod ani mo confirm kay inyo man ni libro. Insakto ba ni? Yes or no? Wala pa kung buha. Wa ka ning Alpha and Omega? Wala, mahal kay na. Sige, ako lang pangutana. Insakto ba ni o nasayop ni? Ang imong pagbasa lagi may di maod gali kag sabot sa Sige, balikon na kong basa. Balikon na kong basa ha. Simon Peter, a disciple of the Apostle of Christ, Papa Delta, originally fisherman with James and John, he belonged to the innermost circle of disciple, Papa Delta. Sabot kag Papa Delta, period. He served as an energetic preacher of the gospel, and died a martyr's death in Rome during Nero's persecution in 64 AD. Papa Delta, saktor sa'yo. Sabi na tabag. Kung maingon kag Rome, pa mag-state ang Vatican. Basta kay Roma. Basta kay Roma. Roma. Ingon man kang wa kadtog Roma niya karon namatay sa Roma. Ang imperyo sa Roma sa una ni abot sa bisan sa gitawag og kining Minor Asia. Asia Minor. Unya gitawag gihapon nag Roman Empire, Minor Asia unya. Kung mutuan ang librohan nimo, kay kanang libro nimo grabe ti kaluna ka mo. Tuo lang ko ang kuno nimo katikis mo nagbasa ko. Mato diri sa inyong libro, namatay si San Pedro sa mga kamot ni Nero didtos Roma. Ang ingon nimo ganina wala kaabot sa Roma, samantalang namatay siya sa Roma. Pangutana na sayop ning libro ninyo wa. Ikasan lagi ka mo basa, di ka kasabot. Ikaw basa na. Ikaw basa na. Maka kay Alpha and Omega. Basa. Huwag ko Alpha. Mahal kayo na. Naagali ko nga. Naagani ko nga di. Ha? Mismo yung libro, di ka kasabot. Muna nga di ko mo basa sa akong libro, kay mismo yung libro, di ka kasabot. Ay, sa nang abot na ng inyong librong katikisim kay napamanta sa tawag aning si San Pedro ba nakaabot sa Roma o wala? Naamag ko yung mga dokumento din eh. Sige, tagay kog dokumento. Tagay kog dokumento nga nag-ingon dia nga wala nakaabot si San Pedro sa Roma. I-provide daw. Bigat itong tanahon. Very good. Very good. Very good. Very good. Daghan kayo. Daghan kayo. Gay kog isa. Gay kog isa. Daghan kayo. Gay kog isa. Sige. Naa sa Britannica. Naa pa sa... tinaghan na lagi. Britannica na sad. Good. Britannica. Okay, basahan. Tanaw to Britannica. Ano lagi? Nasa Britannica. Nasa... sige Peter. Britannica. Peter in Rome. Tanaw na to. Ay lagi pag binuno kay ika ka balo mo basa diri sa Britannica nagtugad diri nga isa. Sa Nara migo. Britannica unang imong source gihatag Britannica. Ako basahon na Saint Peter the Apostle. Na. Britannica niya. Sahon na ko niya. Atong tanawon. Diara. Tanaw na to kung wa ba kaabot si San Pedro sa Roma. Saan po kahay imuhang kataroma na ni? Dara. San Pedro, basahan ako ha. Mubur ni kayo. The strongest evidence to support this, to support the thesis that Peter was martyred in Rome, it is to be found in the letter of Corinthians chapter 5 verse 1 to 6 to 4 mo ba ni? Saint Clement Rome. Nasakto ning encyclopedia ron. Paminaw, wala ni mo tiwasa, wala ni mo tarong magbasa. Ikaw basa para makaibaw ka. Ikaw basa.
Kondisyon na lang ko. Mabasa na ko sa Britannica. Kini sumala sa Britannica. Nga. Ingon, history record. Nga. History, St. Peter, record silent. Nakatong Roma. Kung mabasa na ko. Hatag lang ko kondisyon. Kaya gahi mga ikap sa ton. Basaha ang imong Britannica Encyclopedia mo gisalig. Daw. Paminaw. O mabasa na ko sa Britannica lagi pod nga nag-ingong Britannica nga ang history record wala nakaadtog Roma si Kuan sa Kanihan, ingon pagid ang Britannica Encyclopedia the source plus the suggestion and implication of later works combine to lead many scholar to accept Rome as the location of martyrdom and reign of Nero as the time. So daghang mga scholar nga nag-prove nga si San Pedro dito ginamatay sa Roma. Ang pangutanan, naaba ko kay Bible scholar karon. Paminaw. Inyong iskal lingon pero kung imong lantaw sa Britannica kondisyon ko nimo. Sige, basahi ko statement sa Britannica Encyclopedia nga Peter was never been in Rome. Ingon dire ako nabasa ako pangipangita. Nag-ingon ginina dire wala na ako na record. Pangita pa dayon. Sige, nya na mo pangita. Nera. Nera dito sa Catholic Concise kini sa inyong libro. Ang Britannica una nimong gigamit yung ambak kag concise. Asa tas Britannica ay mong gingon. Paminaw, nag-condition ko sa Britannica o ako mabasa kay kung magbasa na ko sa Britannica. Aon sa may ato mabuhat niyo. Kondisyon ko kay nagpangita paman ko hago magkay mangita pero na mapasaligan ta ka Dili tagay sa ko og strong gyud nga statement sa Britannica. Agoy yung pangita, gago gyud pangita ari Di pasaligan ta ka nga naa jud koy makita. Pero mahimo ko kondisyon ko pananglit ako makaplagad ang akong giingon sa Britannica. Pero diri ta sa concise sa inyong Catholic Concise. Ay, yan na lang Catholic Concise. Ayaw sa ng Catholic Concise. Muambak maka ng Catholic Concise nga. Diha una nimong gigamit nga din ka. Daghan kaayo kag ebidensya nga si San Pedro wa kaabot sa Roma. Adto na ta sa imong unang ebidensya nga Britannica. Kay kayo na to na imong Britannica ron. Catholic Concise dire kay nangita pa ko dugay kay tupiton. Ay sus bahala dugay bahala nagdugay basta kay makitan yun. Ano madlok ko kanin yung libro? Kasi Simon Peter went on missionary travel that ended with a sojourn in Rome shortly before his death as a martyr. If this is so, some speculate that Peter probably died in the hands of Roman Emperor Nero about 64 or 65. Sa gamot ni Nero. Lagi, a non-biblical Christian tradition claim that his body buried at the present site of St. Peter Basilica. Ayaw, Brad. Ayaw sa kog patuoha ng libro ha kay in the first place nakay giputol ana. Isa. Catholic. Ari sa tas encyclopedia. Simon Peter, ikaw basa? Ang Simon Peter. Ari sa tas sa encyclopedia nga imong gingon. Ikaw ra ba na ay pangitaan ana. Ambak magana libro Katoliko nga wa man na nimo gigamit ganina una nimo gilitok encyclopedia. Sundan di ka sa encyclopedia. Nagdun ko daghan usa ang encyclopedia. Unang gigamit nimo Britannica Encyclopedia. Karon diretas Britannica Encyclopedia. Biasa ni nga Paminaw Glorier. Napay Glorier. Catholic Concise nagingon never biblical claim. sige. Dere na po Glorier. Kaya Glorier. It is certain that Saint Paul had preached at Rome and he was probably put to death there about 67 during the reign of Nero. It seems likely as well that Saint Peter had visited Rome, had also been martyred there. About Peter's actual position of Rome, however, and about the position of the early Roman bishop, the historical record is silent. Akong pangutana balikan ako ni.
Nasayop ba ning inyong Alpha and Omega nga si San Pedro namatay sa Roma pinaagi sa kamot ni Nero? Yes or no? Dili lagi ko mo to sa imong pagbasa. Sawa man ko mong utanan ni mong mutuo baka sa kong pagbasa ni Dili. Nasayop ba ning inyong libro nga niingon nga si Pedro, San Pedro, namatay sa Roma sa mga kamot ni Nero? Yes or no? Mutuo nimo kay di gali ka mutuo niyo. Imo Ay, galing sa sayo kaning inyong libro akong gipa-confirm. Nasayop niya wala. di lagi ko mo adapt ana kay wa ko ana. Ay, tanawaran. Mura ni sa badista nga di mo adapt sa librong white. Ang ala nga mahal kay na o niya maro ka putol-putol ni. O say putol-putulon. Oh, karon ang pangutana. Kanang imong libro nga imong gibasa, statement ba ginas Katoliko o mga statement nas Protestante gikot sa Katoliko? Statement dire kini imong Catholic version ayo. Ito gani kung tinuod. Statement ba na mismo sa Katoliko o statement nas mga Protestante gikot sa Katoliko? Problem dispute na nga akong mga dokumento nga world an manak Ay, wag mo mga tanag kuno wa kaabot si Protestant nga Pedro Gruma kay di kuno biblical. Statement ba na sa Katoliko mismo o sa Protestanteng statement na nga gikot sa Katoliko? tubag lantawa ha ako lantawan direct na ba statement sa Protestante Catholic Dictionary Concise unya abot na kag Catholic Dictionary Concise unsa may labot sa lain Unsa may giingon diha sa Catholic Dictionary Concise di ay? no the new Danyo? no the seat and Simon Peter went direta sugdan nato si apil si Juan si gitawag og si Pablo ingon rio one the gifted preacher Paul became the primary missionary apostle of the Gentile. It's wrong. Ingon din. And Simon Peter went on missionary travel that ended with sojourn in Rome shortly before his death as the martyr Ended in some speculate that Peter probably died at the hands of Roman Emperor Nero about 64 or 65 CE. A non-biblical Christian tradition claims that his body is buried at the present site of San Peter Basilica at the naraman di ay. Nakasabot na ko sa librong imong gibasa. Ang non-biblical asa sa paminaw sa nara di ay. Nara day nakasabot ako Brad. Ang non-biblical di ay nga mga statement nagclaim sila nga wa kuno mamatay si Pedro didto sa Roma yang lawas pag gilubong. Mo na giingon sa mga non-biblical. Di ba? O, waman maingon ng Katoliko nga kanang kuan. Wa gid sa nakadto Roma. Balikon. Tos Ginoo ko. Ayaw Talaga. ayaw pagbalian. Maro jud kay ka nero. Ikaw ra na maro. Yan tradition claim nero. Paminaw. Ang non-biblical tradition claim. Ang mga non-biblical tradition, para ninyo, gadarag tradition nga di biblical. Grabe juga may juga mulipat-lipat ha. Lantawa ako Stilan Ginoo ko. Ako basahon paminaw para makasabot ka. And Simon Peter went on missionary travel that ended with a sojourn in Rome shortly before. Nanawara. Sa Roma lagi. Paminaw mao lagi problema nimo. Kadi ka kabalong human statement. Pero quantum statement ba wa panuman di ba sabot Rome shortly before his death as a martyr if this is so some speculate na ay mga pag-speculate that Peter probably died at the hands of Roman Emperor Nero about 65 or 65 CE. A non-biblical Christian tradition claim that his body is buried in the present of Peter Basilica. Unsa may Bisaya, Brad. Unsa may binisayaan ng probably? Paminaw. Unsay Bisaya ng probably? Pastila nimo. Og mabinisaya nako. Muta na lang ko kay mura magwa ka kasabutan na imong gibasa.
Oy, naon sa man ka magplusot na po ka sa gitawag ni mo probably. Sige. Di na nato pugsod. Ayaw Pag-ingon di ana nga o sa to pag-ingon di ana nga non-biblical tradition, di ba? Namsa ka? Ningon man diha nga statement nga ang non-biblical tradition nagclaim nga si San Pedro wa binutbot dili biblical kuno nga ang yang lawas namatay na dito gilubong sa kuan. Karon ang pangutana, kinsam day ning mga nagclaim nga non-biblical tradition, Katoliko o kamo? Kamo, Katoliko. Kasi kamo. Ang inyong mga doktrina, ang biblical may po. Di wala man may nagclaim nga si San Pedro wala sa Roma, kamo ron nang claim nga wala sa Roma. Kamo ang ipasabot diha nga non-biblical. Nga mi claim nga wa kuno ang lawas si Pedro sa Roma. Hindi makakasabot pag ingon diri, dungagan pa jud nato sa Britannica. Dungagan pa jud nato. Nero, di makakasabot hasta gali inyong libro, himuon nimo Sabado ang Domingo diri. Ay ayaw lagi ambak ano Sabado ug Domingo kay lahi ng istoryahan na. Ano na diri? Di ka Naa pa man ta sa nakaabot ba si San Pedro og Roma wala niya ikaw mo ambak kag Sabado ug Domingo. Yubugoy jud ka. Akong balik ko basa, para makasabot jud ka. Pero and Simon Peter went on missionary travels that ended with a sojourn in Rome shortly before his death as a martyr. Yes, this is so. Some speculate na ay mga speculation that Peter probably, mga panghuna-una lang, mga panagda, mga panglantaw, speculate at that Peter probably died in the hands of the Roman Emperor Nero about 65 BC. Kini nga gitawag claim isyo a non-biblical Christian tradition claims that his body is buried at the present site of So karon na may giingon diha paminaw sa Nero. Kamo nagklimo nga gitawag og biblical og tradition. Ang inyong ang gipunto diri di jud biblical, wala po'y traditionally nga nakaadto si Peter og Rome. Napay follow up. Gloria Encyclopedia. History record si Pedro wa nakaabot sa Rome. Oh, Gloria no. Basaha ang Gloria. Gibasa na kung Gloria. Pero ako basahon. Tira. Basahon na po di mo ni pagbadzik-badzik. It is certain that St. Paul had preached at Rome. Naabag gayon nga mga kamaturan niya nga nakawalay siya Roma, and he was probably put to death there about 67 during the reign of Nero. It seems likely as well that St. Peter had visited Rome and had also been martyred there about Peter's actual position at Rome. However, and about the position of the early Roman bishop, the historical record is silent. Bagsak ko. Visited man lagi. Naon sa visited man lagi ningon dia. Oy. Di kag sabot eh. Di kag sabot eh. World history Japan, basahon ako ni world history oh. Narao, a history of the world ha. Oh, di natek kasaysayan sa kalibutan. Di ra ba ni Katoliko? Naon ako niya. By about 57 AD, there was a group of Christian in Rome. Nada kunoy grupo sa Kristiyanos Roma itself, led by Peter, Bishop of Rome and one of the original disciple of Jesus. Hustong history o nasayop siya. Kay wadyo nag-lead si Peter, si Pablo. Nasakto ning kasaysayan o ikaw ang insakto? Kag na kay Biblia nag-ingon si Pablo ang nag-lead to Rome padung sa Roma. Di paminaw sa ba? So nasayop ning kasaysayan ikaw ang sakto. Butak na kay ngano, gibangga na ko diri oh, Gloria. Pagbangga mo, Gloria. Kasi bangga mo Gloria. Unsa may giingon sa Gloria day? History record. Silent. Oh, history record man kanya na may record sa history oh. Sama man eh. History record silent. Gloria ni. History record nga silent nga unsa man? Silent nga?
Island nga wala nag-adto bisi Roma si Pedro, di ba? Sa Glolier Encyclopedia. Pero sa akong kasaysayan kay naaman, saon man nato ni ron? Ang inyong mga libro nagangkon Catholic, the New Catholic, the Concise Catholic Dictionary, inyong mga libro. Sa Concise Catholic Dictionary. Ano yung libro? Saan man yun? Inyong mga libro. Mayabag. The New Concise Catholic Dictionary nagingon nga si Peter wa jud nakaadtog Roma. Asa man be statement sa New Concise Dictionary nga si Peter wakadtog Roma. Pagsuroy. Kana day dili na siya non-biblical. Mga non-biblical tradisyon nag-probe. Non-biblical gani. Sabot kag non-biblical. Non-biblical gali. Asa man nimo kana nga mga pag-claim dili mapamatud ang Biblia o dili ba? Ang non-biblical tradisyon nag-claim nga wala joy bisag isa na lang kabuok lubong ni San Pedro sa Roma. Mga non-biblical. Paminaw ba paminaw? Nganong imo mangusbong statement nga nag-istorya diri nakaadto ba jog Roma si Pedro? Unya nay mga tawo nga nag-speculate naghunahuna aron nakaadto jud. Probably. Dahil dadahan sa Rome Empire. Nagkanto ba dyan? Probably. Posible ba dyan? Pero palig-on rin sa boss nga, wala dyan na siya napamatod na sa Biblia. No, naingingon. Klaro kayong statement daw. Probably a non-biblical tradition. O katong mga non-biblical tradition, sama ninyo, digin mo to, ana. Amo na ibuti pa sa butya. Magkasabot yung libro basta apil din ing gamit og libro jadi sabton binuang ni muha migo no the gospel reports many incident when Jesus accused violating the Sabbath ana nasa dang imuhang sabat-sabat ay lagi gamba ka ng sabat kay di ko malipat nimo ano sabat-sabat alang maro dito ka di ko kasabot di sa printing na grammar ba ako, di magkaikumayo mo pronounce sa pagbasa, pero... sa naratan wala. Constantino unang obispo niya, mulipat kag sabat, binuang nangimo. Mao, lagi nga, si Constantino may nag-usap sa sabat, o niya, giangkon pa dun sa... Ayaw sa ba, niya na, malangay ta, muambak man tanig sa Badog Domingo issue, niya naratag Constantino. Umana naman ako pangatod nga si... O sa'yo manawa, pagali ka nakahatag, ako lang nang gisakyan-sakyan ang imong gingon San Pedro nga wakadtog Roma, niya yung libro na ingon, namatay day sa Roma, di pa kamdawat ani. Ako din nag-ingon yung hamang libro. Karon asa man ang statement karon sa Glolier Encyclopedia o Britannica Encyclopedia that Constantine was the first bishop of Rome. Provide. Oh, very good. Sa to? Asa ang statement sa Britannica Encyclopedia nga nasa mong caption na Emperor Constantino unang obispo sa Roma. Asang statement ana karon? Hindi ka na ko tinawa sa pag-explain na balik-balik. Ayaw dili wa ko mangutanag ipa-explain nimo. Kay bawo ko nga bisan pag wala tuo ko nimo explain na di gyapon ko modawat og explanation kay I do not want your explanation. I want the statement of the Britannica Encyclopedia that says Constantine was the first emperor of Rome. Kung sa first emperor, abot magkag-emperor. Sa first bishop, brother. I don't like your explanation because I don't need explanation. I want the statement of Britannica Encyclopedia or kining that state that Emperor Constantine was the first bishop of Rome. Provide. Okay. I will answer you honestly that I want honest because I don't believe that Seventh-day Adventist is liar. I mean, the reference is already show the caption. Nga nag-ingon diri statement. Si Constantine claim as a bishop of Rome, his bishop na-claim siya nga bishop. Sige. Sa adi according to sige. Aminaw lagi. Gipalig-on sa adi reference nga nag-ingon na po dayon dire. Nag-ingon dire ingon dire. According to Sosimus, Constantine himself in the year 325 assumed the title of Pontifex Maximus, which the hidden emperors
before him had appreciated, because it's contributed to exalt at once the imperial and episcopal dignity, and serve justify the interference of the emperor in the ecclesiastical council. Lantaw. Kaya ano, nagpatawag, no? And in the nomination of bishop, abi nimo pag lantaw nimo Brad, just listen, Brad, I don't want that kind of sabihin natin putol-putol nga explanation or but I want directly express in the Britannica Encyclopedia that state that Emperor Constantine is the first bishop of Rome. Where if you have where is that statement? common sense. No. I don't want your common sense because you have no common sense. I want statement. O mabasa ka sa imong makasabot ka sa imong gibasa, ang Pontifex Maximus gigamit na sa una ng pare paminaw sa paminaw. Bisan sa ordinaryo. Paglingkod na ni Constantino, diha na nagsugod ang highest priest nga gitawag na pinakataas nga gitawag pare, popo, obispo. No. Ano na siya nga May kwan. Bro. Paminaw. Roman Catholic day ang declaration nga gitukod ni Kristo nga si Constantino ra may nagadapta. Bro. Ito, bro. Mo na nga. Sir. Ito, sir. Sir. Klaro kay tataw. My question, sir, is very simple. I want a statement of the Britannica Encyclopedia that says Emperor Constantine is the first bishop. I want that kind of statement. Can you provide that one? Okay. Og imong sabto nagingon din. No, I don't want your understanding, your own statement. I want a statement. Mabasa ka di kang sabot po. Statement ang gusto kong hinanap, ang akong gipangita. I want that statement. The first emperor of the Roman Empire converted to Christianity was Emperor Constantino. By the way, Then, sir, did you understand what do you mean by statement? Paminaw. Siya ang emperor, unang pinaka-emperor. Ning sulod din siya, ning claim din siya nga siya ang bishop. Nag-claim din siyang bishop. Karon, gi-claim po niyang gitawag siya og Pontifex Maximus. O niya, sa panahon sa wa pa siya, gi-declare o mailahan sa encyclopedia niya, nga ang Pontifex Maximus gigamit na siya bisan sa mga ordinaryong pare o sa tanang bishop. Paglingkod na ni Constantine, diha nag-iila nga siya ang highest priest ang pagka-bishop. Kung imo makita diha. That's why nga, wala makasabot no taga diha kita. No, I want a statement. Do you have a statement? Yes or no? Klaro, provide statement that Constantine was the first bishop of Rome. Provide. Siya ang first bishop of Roman Catholic. Provide. Roman Catholic kali. Okay, provide statement. Well, the first one. Asa man nani? Di ba sa Asa man nani? Dapat second paragraph nga nagingon Constantine unang obispo sa asa man nani? Dara, kabasawan na po. Balik ko na po nako. Ano di ba kasabot? Dara. Nagamit ko. Dara. Pontifex Maximus before the time of Constantine, the clergy were not recognized as a holding any distinct rank in the state. Then nara paminaw. According to Zosimus, Constantine himself in the year 355 assumed the title of Pontifex Maximus. So, before we're going to proceed, I heard your statement that emperor is the first, that Constantine is the first emperor of Rome. Saan mo na katinood na? Roman Catholic kay... ikaw nag-ingon karon nga si Constantino unang emperor sa Roma. Unsa ka tinuod na? Ay, naunsa man ka nabutang-butang ka. Imong bilitok na karon.
Gahi kay kang ulo, wa ka na minaw. I-review na ko ning video karon na mauwawan ka. Lopod man tani mo. Nero, Oh. paminaw. Akong basahon. Himuan ko ni Grills, unya. Pontifex Maximus, before the times of Constantine, the clergy were not recognized as holding any distinct rank of the state. But, ingon din siya, according to Josephus, Constantine himself, in the year 325, Unsa ni nga duration sa time niya gilitok? assumed the title Pontifex Maximus. Man I-assume makita niya, dire. i-assume niya, o niya, kung imong lang taon, siya ang first. Brad, naaman dire sa imong gigamit karon nga Britannica Paminaw. Encyclopedia his Paminaw. claim to be bishop. Kanila sa dili sa nato ni Supaya. His claim to be bishop of those outside the church. Nabay nabasa na tong first bishop o claim to be bishop lang? Sa Roman Catholic gali. Nay mabasang first o wala? Nay mabasang first o wala? Kay ang Christian sa una dili para Roman Catholic. Kani ba kaning statement dere his claims to be bishop of those outside the church. Naay statement dere nga first o his claim lang? Paminaw lagi. Paminaw. Hindi mo sabdon. O wa kay pagsabot. Kung saan na tog sabot kay before siya ni ingon tanawa bisag kung saan na tog sabot naa na may unang mga obispo nga iyahang gipangamusta before siya nagclaim usaom na nimo ron nya diha pa gid sa simbahan nga iyang gipasakupan. Paminaw. Ang atong referensya dire daghan. Pag-ingon niya nga napailayan there is a first paragraph in other such letter directed to Bishop of Carthage, Constantine mentioned the Spanish of Bishop Josias. Tanawaran na si mga obispo. Wow. May nisupat lagi nanay mga obispo pero din claim siya. Nya ingkag say una nya naam day laing obispo gawas niya binuang. Bukod Roman Catholic ang ipasabot diha. Karon si Constantino na-convert man siya into Christianity, mooyon ka na. Christianity pero di pa Roman Catholic ni sulpo karon unsa man ang Kristyanismo nga diin siya na-convert, unsa nga Kristyanismo siya diin na-convert, unsang Kristyanismo nga na-convert siya? Sabadista. Sa ato pa Sabadista bro. Sabat keeper. Sabat keeper. Ibutan na to lagi sabat keeper. Hasta inyong libro nagpamatud na early Christian. Ay lagi ambaga na Sabado. Kay di lagi. Ako ba unsa nga religion nga si Constantino diin siya na-convert ug asa gikan ng relihiyon na nga naabot sa Roma nga diin siya na-convert. Asa nagsugod na? Na-convert nagpa-asip si Constantino na-convert sa Christianity. Di wala ko mangutanag nagpa-asip ba siya wala. Na-convert man gid siya kay ang deklarasyon ra ba ni Daryl ang deklarasyon ra ba ni Daryl Villanueva no? Paminaw sa katong gipangutanan nako si Daryl ba to si Peter Pindon. Wala. Nangutana ka wala? Mangutana ko nimo. Ingon ka nga sabat keeper. Si Peter Pindon miingon man siya nga na-convert si Constantino sa relihiyong Roman Catholic. Hain may tinuod yung duha ni. Daghang istorya niya. Muna. Ano ang pinatulong na yung mga tao sa ating conversation? Kaya nagbutang-butang, grabe na magbutang-butang na mga dugay na kita mong conversation, nabot ugasa na to. Ako siyang gipangutana, kisa ba dyan nagtukod anang Roman Catholic nga na-convert si Constantino. Dalisod og subag si kuana na Pindon. Kami na, mismo yung libro, di ka kasabot. Butan yung libro. Ikaw, wala kay credibility magod mo sulti, kay kaya rin butbutunan mo. Mismo ang inyong libro, gibutbutan nimo. So, ikaw, inyong libro ka o galingon, imo pang gibutbutan. Imo pang gidinay. Imo pang gidinay. Ag Alpha and Omega nga si San Pedro namatay sa Roma, ay deny na ko na, kiwa ko na. The gospel reports many incidents
when Jesus was Ay lagi nang sabat sa abot magkagsabat anang naramtang Constantino. Unya na nang sabat nimo. Ngita jud kag lusot ba nga mo ambak tag Domingong isyu. Hindi man kakasabot nga magbasa-basa. Lahi man ng istoryahan ng Domingo, giusaba, naglapas bas Kristo anang Sabado wala. Naratang Constantino. So kani kay si Constantino wala na magini siya sa parte sa Biblia kay wala na magid magita kabasa ni nga ni Constantino sa Biblia. So ang aton na lang gamito na ni mga standard reference na lang. No. Amo na. Taas Biblia, propesya na. Daghan guys Biblia, propesya. Wa mo ko mangutanag propesya na. Dirita Di ba wa man ngalan ni Constantino des Biblia so ari na lang ta makita ni ngalan niya sa mga standard reference. Una ni mong gigamit nga standard reference ari ta sa Britannica Encyclopedia. So di sa siguro ta mo gamit anang Sabado gibungkag ba giotro ba. Lahi naman ang istorya ha. Paminaw. Naro. Kaya na ko pamatudan sumala sa identity ni Constantino nga naa siya sa Biblia gipropesiya siya daghan. Ay wala tay problema gipropesiya ba na siya wala. Ang ato lang din hiba kay di man ginato na makita yang andes Biblia no litra po litra. Ay sa ba? Muram kag Iglesia ng Kristo hilig itagad-tagan propesiya nya pag sumada wa masibo. May problema. Wala ko may problema na og gipropesiya sa Constantino dia so may bikila na ang ato lang kanang imong claim mo pa jud ko nakakita og statement sa Britannica Encyclopedia una siyang santo obispo. Unang obispo. Nya kana kung imong statement nga niingon siyang nagpa-as-if lang siyang nag-convert og Christianity. Wa jud koy mabasa na. Kay kung nagpa-as-if lang siya nga ma-convert og Christianity, ngano man nga ang nasod sa Roma, ya man gihatag sa Kristyanismo kung nagpa-as-if siya. Oo, dapat unta iyahan ang gipugnan. Kanang nagpa-asip kana bang mura ga prank-prank lang ba? Pero the fact nga gihatag na niya ang tibuok nasod niya ang gitawag na to og pagsimba nila sa mga Diyos iyang gideklara nga illegal, di kina iaw. Oy, illegal pero gilisdan sa mga ribulto asa makabasa sa Biblia. Illegal gilisdan tanawa ha. Worship of all gods kato mga Diyos. Giingon nas kasaysayan nako diri ha was declared illegal and soon Christianity was the first maugid ang ilahang gi-adapt nga religion. Asa man? Ang ilang mga ribulto sa una nga mga Diyos gilisdan niya og kanang gitawag og mga ribulto kuno sa Biblia. Haman nagpasugo na mga apostoles na. Ribultos Biblia. Sabay ribultos Biblia. Apostoles nagpapista sa ilang mga ribulto. Ay, lahi na ng istorya ha, amigo. Ari tas Constantino, amigo. Ingon magkagiwala ni Constantino ang mga Diyos pero si Constantino kay nag-promote ana mga ribulto sa Biblia nga wa gisugo sa mga apostoles. Sige. Basahi ko no ko statement sa Biblia nga ang ribultos mga santos Diyos. Basahi ko. Paminaw. Wag yapon. Akong basahon. Oh, basahi ko nga ang Dios ang mga ribultos santos dias Biblia Diyos. Paminaw. Ayaw si kuan ka mo may nag-ingog santos ng ribulto. Ako mo ingon og santos na mo ng ribulto nga kana gyud among santos. Hulagway ra man na. Oh, hulagway ra ba? Pero ana na mo gidawat nga mao nay Dios na mo ng mga ribulto. Imo ra man na. Nagama ka kaugalingon nimong gama-gamang istorya, din gipahay nimo sa Katoliko, ikaw ra pwede kritik sa imong kaugalingong gama. Po magaling kang sunugon kay Balaan Santos ng ribulto. Gihimo magani mong balaang bangko tungkang Bacalares. Samo tanang amo kay mga santos gyud. Picture, di ba? Di ka ganahan ana karon himuon deklara na mong balaan na mga hulagway sa mga santos kay adto ra ka sa bangko ni Bacalares. Binuang na. Sa may nag-ingon ng ribulto. Ingon pa siya. Unsam nang inyong Santo Papa gabuot-buot og deklarar og santos. Unsam na Ginoo. Oh, pero siya ingin siya bala ang bangko ni Bacalares ay gabuot-buot mo gagdeklarar ang bangkong balain ni Bacalares balaan. Dilo ka dito. Ning sakay na lang kagdagang istorya na gihimo. Sige, basahi ko statement sa Biblia nga ang mga larawan sa mga santos usa ka Dios be. Ibong statement lagi asa ka kabasa wala mabasa. Sige, tagay lagi ko statement sa Biblia nga ang mga ribultos mga santos Dios. Ay kuno ko. Ma-declare la na siya
nimo nga naas Biblia kung nag-declare ang Biblia bala. Ako na may Basahin naging gani ko, basahin ako. wala sa Biblia. Basahin ako, gahuwat ko. Wala sa Biblia, nakakita ba din kag bala, ingon ba din Ginoo balaan ang mga santo libuto. Ang bangko ang bakalaris mo ibalaan. Bangko ang bakalaris mo ibalaan. Pare nagdegosyo og mga ribultong upat ka mga gitawag santo ninyo. Ang mugawas ilang dagway at makabahin ang pare. Mingon sila nga wa to blisingi. Ay to niyo pamalita. Grabe maroa mga pare. May gani na Brad kay ganegosyo ra ribulto kamo kay namaligya gyud Biblia pulong sa Dios inyong gibaligya gi Shopee pa piting mahala. Sus. Pintahan na nga mo kay ribulto inyo pulong sa Ginoo gipangbaligya Biblia ha gi Shopee pa jud. Printing press ana unsa una? Printing press. Mao na nga kanang ingon pug kung sa poy ibayad na mo na og amor nang ipang hatag libre kanang ingon nimo ribulto. Basahin ako diha sa statement sa Biblia nga ang mga ribulto santos bangadis Dios. Sige. Kung saan mo wa may santos da ribulto sa Biblia. Ingon ka nga mga Dios si mga santos kinsay gaingon nimo Dios. Diyos na kay Wayne. Kinsay nagingon nimo Dios na? Kinsay nagingon nimo Dios na? Basahon. Ato basahon. Gaingon nimo Dios na? Ito basahon lagi. Oh, naramdaman na. Sige, di basag Biblia karon pangutana na. Sige, basa go. Asa nga si Tas? Ang ilang Dios dili na mata di ka kita. Salmo 115. Ang ilang Dios Salmo 115, Salmo 115. Ada ka basa man ka na unya na sige Ang pangutana dana karon og Roman Catholic may gipahinungdan na. Apil ang Roman Catholic kay Mas ako mangutana nag-appeal ba mi ana? Ang pangutana Roman Catholic may gipahinungdan na. isulat man ang Biblia kay para sa tanan tao. Uy, ang pangutana nako Roman Catholic ba gitumbo ka ng Salmo 115? Ang Biblia gisulat na para sa tao. Apil ang Wala mo kung mangutana gisuwat ba nagpara sa tao? Ang Salmo 115 Roman Catholic Church ba gitumbo ka na? Apil galitan ng tao. Apil Roman Catholic. Roman Catholic ba gitumbo ka na? Yes or no? Roman Catholic lagi. Apil ta ng tao. Sige. Apil magkahatan ng tao. Ngano man ning inyong mga libro na may dagway og mga santos? Wala man na mo yung boy Basta kay naadiri gingon no, nay mata di kita. Ay dalunggan di kadung. Na may mga picture nyo dire. Santa Maria inahan ka sa Dios. Ay nabot na bugang Santa Maria magrosaryo mangitaan ning trabaho aron. Oh. Mayon kag Santa Maria magrosaryo gitaan ni ron. Kadungog din ang libulto. Ha? Pastila ni mo. Ambot lang ka. Kaya kung magrosaryo ko dire, kuhaan ko ni mo ribulto. Di man ko munda rosaryo, kaya wa man ko magbatay ng ribulto. So, asa man ka magkakita anak be, tagai kog di man naabot am tani mga ribulto nga naram tang Constantino. Tangita juga glusot ha. Tangita juga glusot. Atagin ako og statement diya be sa tawag aning encyclopedia nga matay murag hapit man siguro ka magkatoliko kay nagmamamiri na ra ba ka unya ikaduha manghimaya ka Maria na imong gingon diri on katoliko samot na ginig mapildi nig debate ni Brad Wendell Talibong magkatoliko na gini. Hilak-hilak si Wendell ba? Ako laging namina mo ko sa inyong conversation no, murag napugos lang jud kag ando ni Talibong ba. Ingon na po ka nga dili sa tagbilaran kay tawag aning bias ang moderator. Sige gitagaan na kag pabor ni Wendell Talibong o Samis di sad ka. Kay way kwarta kamo dagan mo gi-sponsor ana ka. Ana pas Talibong oh. Tagaan kag pasahi back and forth. Unya gipaluapan pa jud ang jando nga libre pa akomodasyon. Ayay kayo. Nya karon ang imong style ari ka og kanang sa bisag asang kumbintuha mag-abot sugot ka adto kuan Cagayan sige repair ka Cagayan ayay nagay ka kay libre pa masahe pagpangutana unsa man kay kanang bakante juga kanang peaceful ang mind peaceful ang hunahuna adtog mayo ono kay libur di way trabaho di pug ka kay napug kay lingaw madugay ni ko na ka nga sa kuan na lang sa June 13 na lang ta okay lipay na kay ko ato kay June 13 murag duol-duol naman siguro ng June 13 madali na kuan. Ang problema lang dahil kanang June 30 kay kuan man na kanang
Sa kadal lang. Ang sa June 30, pre-conference debate pa na ninyo. Magsabot mo sa tema, sabutan og unsay rules, kung uyon ba ka o sila pika sana o mga sound system. Sabutan na siya kung magdala ba both side og sound system, unsa nga mga panggamito na tanan. So diha na sabutan. Ang pagpangutanan ni Brad Wendell Talibong karon nga unsa mang adlaw ang ato ang debate. Ingon man kag dito ra itugan. Nanalaw jud ka na. Paminaw. Ibalo kang Jando. Grabing maruas si Jando. Paminaw. Kumanan ko din na, ay nagkatawa-katawa. Nag-istorya ng mga gulo. Iputol-putol ni Jando ang akong tingog dito. Perting salbahis ang Jando. Motong akong gitawagan ikaw ba? Manglapang mangkag, ipangwarta mo kung mo sa iyong YouTube niya. Ang akong mga statement dito, imong iputol-putol. Confidential to siya, sensitive to siya kay agreement to for debate niya. Imo rang ipagawas ang short na akong mga busis dito akong tingog. Ano mo apila ang akong poll mga statement dito. Kung maruan mo salbahis sa oy. Dini mo niyo may gani kay mura siya ni-relax ang tawag siya unsa man ni bro anana. Ko ayaw pagingon ana kay dini mo niyo man panglamang kapwa man imo ha kay ano. Imo iya kung gi-mute dito. Yan ana ko niyo ko salbahi sa pagpaminaw nako sa conversation daghan kay kog statement nga iyang giputol ingko nga kanang style ninyo minaro na gipangwarta ninyo ang tao kay ngog nakalamang mo niya gi statement pa dito nga giingon pa niya dito sa iyang caption nga kining biglang nagbago iyang pagbunitawhan na nga ang akong tingog dito iyang gi-mute sinalbahis nga diskarte ingko uy kuyaw kay mog tirada ha magpasulod wa ra ba ko nagtuyo musulod tos punto por punto nanawag ra ba ko niya kay sige siya panawag anang adlawan o niya privacy ra ba to nako niya iyo kung gi public actually religious man pero binastos tong style ya po Pero Migo. Ayaw kalimot Migo ha nga karong Huwebes na tay debate ha. Ay, naman sa ginina ra kang sige debate pangutana. Di, imong pamatud-an, ako na itong gisabot si Bulawanong Oras, kuanto baptis, yung ka baptis ang moderator. So dito itong Bulawanong Oras. Huwebes, alas 8 sa gabi Pamatud-an nimo nga kanang Roman Catholic Church mo ng Little Horn. Sumala sa kinaiya sa Roman Catholic Church. Di, wala man ta maingog kinaiya. No, sama ka. Naunsa man ka? Sumala sa Imo nang giingon na, walay kinaiya ha, sa imong topic ha. So, wala kita, madlok lagi. Dili. Ano yung bagay? Ius ba imong topic? Ikaw gagama og topic karon usbo na sa nimo. Usap din na. Beta na ko ha. Niya na imong conversation dire ako ning kayo. Ang Roman Catholic Church, Mawang Little Horn, sumala sa kinaiya sa Roman Walay kinaiya, way kinaiya, ayaw pamutbot. Magka. Daig. Na wala lagi tanaw daig sa Minsan pag walay kinaiya na sulti diha pero ang akong ipalig-on diha sumala sa kinaiya identification sa Roman Catholic. di ayaw dugangi kay wala sa imong tema ha nga sumalas kinaiya niya maghisgot-hisgot na kag kinaiya binuang na. Madlok. Madlok. Dapat panindigan nimo na imong tema unsaon na nimo karon pagkisi-kisi. Unsaon man ang timahan ako. Nya karon tanawa imong amigo nangagit na kog debate pamatud-an niya Roman Catholic Church daot ng daan. Ni okay na ha. Nagsabot na mi dito sa Russia TV. Wa man mo tungha. Kaya upong usbon ang topic. Ingko ga mao na itong gipirmahan. Antod karon wag na dayon. Nara imong topic pamatud-an ni Common Sense TV based on fact ministry admin nga ang Little Horn mao ang Romanong Katoliko Pagano na sumala sa Biblia reference mo na imong topic ha mao ang Romanong Katoliko Pagano sige ako ning isib problema na nimo gusaon nimo na paghukos-hukos karon bahala na kag mayong kag na kinaiya dire brad mga palahubog imong dagko brad bahala na ka diha unsaon na nimo padiri ako magpuko sa imong tema ron. Tanaw na to ni kapasar ba ni imong tema? Sige, may problema. Sige. Process, ha? Sa man ni? Sige ha. Sige bro, maura to bro. Salamat kayo ha. Sige, good night ka po. God bless. Balik na ka sa tinuan sa mga apostolin. Mo nang magpabilin na gid tang Katoliko kay og di ta magpabiling Katoliko mayud-yud man gid impierno ani. Biya ng Romanista ka po. Ay, dili oy no. Yan ako ning gitukod og
tawag aning Ginoo diyan mo ipon kog tinukod og kano binuang na. Paminaw, tinukod na nagpaganong Constantino. Wabe. Natawag ng training. Sa tinukod paganong Constantino kano sa man nagtukod si Constantino og simbahan? Nagtukod, okay, klaro, tagang makita na ko dito. Aman ana asaman katong giingon nimo nga kuan. Katong giingon nimo nga tawag aning ang katong naay balay nga gi aw kanang istrukturang gitukod ni Constantino dito sa Jerusalem. No, sa pagkagingon rin, Constantine founder sa Roman Catholic Church. Asa nga statement na, asa statement. Constantine founder of the Roman Catholic Church. Paminaw. Ang nahitabo pa doon nimo, imo pa doon gilikayan website. Asa lagi na mabasa nga Constantine founder sa Roman Catholic Church. Na, bitaw na niya sa gipost, bitaw na ko na, wala nimo natawa. Ay kuan man na Britannic katong Wikipedia. Kung sabi din na, Nero? Ako sayon ako nang imong Wikipedia no. Ang Wikipedia nga imong gingon nga ningon siya dito founder si Constantino, ang structure in tawag gitukod ni Constantino. Pero ayaw ka bala ka lagi Wikipedia Wikipedia man na. Ang gitukod ni Constantino diha ang katong Church of Sepulchre. Mao ba na? Structure nang gitukod niya. Da nganong nagtukod siya diha? Tungod kay naa diha ang site sa gilubngan ni Kristo. Sige himuan niya og istruktura. Simbahan ba ang kalampuanan? Mo na purpose ni Constantino. Kanya karon imo nang i-prove nga nakatukod ay si Constantino og tawag aning simbahan diha mo na founder. Unya kad siya mo tong gitukod sa kanang Cebu nga gitukod og mga Agustinian sa Manila pod pinakaluma nga simbahan gitukod og mga Agustinian nya kanang Santo Niño Basilica sa Cebu. Mga Franciscan man dagoy nagtukod na buot imong ipasabot ang Franciscan si founders Katoliko. Paminaw ba? Wa may claim nga Franciscan ang gingon diri si Constantine may founder. Ba, gamiton sa dato pod atong kuano, gamiton sa dato ang atong common sense no. Paminaw ako na pod. Si Paminaw, lang ng Iglesia ng Cristo nagtukod og relihiyon, nagtukod og simbahan founder si Constantino. Niya, nagtukod og doktrina. Nantawa si gitawag mo Constantino, nagtukod og simbahan, nagtukod og doktrina, siya ang founder. Lantawa. Founder ninyo. Di ba? Ang giingon di ana sa Wikipedia, gamiton sa nato tong common sense gamay no. Gamiton sa isa paminaw sa gamiton sa nato tong common sense gamay no. Ang giingon sa Wikipedia, nagtukod siya og simbahan nga gitawag datog the Church of Sepulchre ba siguro na. Okay ba man? Tungod kay unsa man nang simbahan na yung gitukod katong istruktura ba building. Nganong gitukod niya diha? Tungod kay naa diha ang site nga gilubngan sa tong Ginoong Hesukristo. Pero ayaw kalimot nga si Saint Helena mas nakauna pagtukod niya didto og simbahan sa Church of Golgotha. Nya kay pangutana inahani Constantino ha isa inahani Constantino pangutana si Saint Helena si founder adto. Siya si founder lang tawag naman tayo mabasa tayo. Nya karon kay kaning ang gitawag na tuog kanang kuan. Kini nga isa kani Brad narabar daw kaning paminaw sa isa dili Wikipedia lagi ba paminaw sa ba wato nang kuhaon ni mo panghuna-huna nga nagtukod sa istruktura bote pasabot siya ang founder nya diri sa Pilipinas kay pinakaunang simbahan is Basilica Minor del Santo Niño de Cebu. Ang founder ana nga simbahan Fray Andres de Ordaneta Ordanita og si Fray Diego de Herrera. Bote pasabot kani mga mao ni nagtukod sa Katoliko. Sa to pa mo dagan naging founder mo ni nagtukod sa Pilipinas. Mo ni atong pangutan-on karon mo ni ipaklaro nako nimo. Unsaon pagtukod aning duha nga naman day gitukod si Constantino. Ano ka diya? Mo ni kaning oldest church of oldest church of tanahan ko ha, oldest church of Philippines. Ano ya? The oldest church of Philippines kining gitawag na tuguan Saint Augustine Church of Intramuros. Gitukod nis mga Agustinian. Ang mga founder ani is mga Agustinian nga mga pari
pasabot ba kato mga Agustinian nga mga pare mo to'y gatukod sa Roman Catholic Church? Mo nagtukod sa Roman Catholic Oo, Church. karon. Kung mao magaling nagtukod sa Roman Catholic Church, how comes nagtukod sila nga naa na may Roman Catholic Church nga gitukod ni Constantino? Dapat magtukod ka kanang wala pa. Saan na nimo pag-explain? Oo. Sila gali nag-founder dili, mabasa makanimo diha sa So before unta panalitan og magtukod ko kinanglan wala pa na nag-exist kay ako pag gitukod. Nya nganong namay tinukod ni mga Agustinian diri sa Pilipinas? Oh, nya karon mas una pa maning gitawag nato og kuan, mas una pa maning gitawag nato og kaning pinakakaraan mo gini kaning Basilica Minor del Santo Niño. Nya ang gatok ko na ato manang gibasa ganina no mga si kato si kuan. Nya ang una na mo na pinakaunang simbahan nga napundar diri sa Pilipinas sa pag-abot sa mga Kastila. Pangutana wahi naman ning kining gitawag nato og kining San Agustin Church Intramuros kay 1607 man in the oldest stone church in the Philippines. The church earlier incarnation date back as early as 1571. Pasabot ani lahi po ni founder ana. Sabi na, may founder diha mo, may founder. O lagi so giunsa man nila pagtukod nga nanay tukod Katoliko Romano Santo Niño de Basilica nya. Pagtukod sa kagimuha de mura kag disipa ka nagmao. Kung moingon tag founder usa ra gid nga founder so pasabot ana mao na gigikanan diha ra gid nagasugod. Nga naman daghan man kay mga founder. Nya lain-lain bijug tuig. So naa gid ay founder ani nga dili gyud ding mao ni mga tawhana gawas ana naa gid ay. Unya kun atong balansyon istruktura may ilang gipangtukod dili man ang mismong ecclesiastical ang building man. Constantino ang pinakahid diha, sabi taw nag-usap sa doktrina sa Kristiyanismo. Si Constantino ang pinakahid. Ulo. Ngano man giingon sa Britannica Encyclopedia na si San Pedro ang ulo sa simbahan nga mao'y una sa Papa. Di magpamatos Biblia na. Naunsa man ning mulikay nagka Britannica Encyclopedia. Mao lagi ang giingon diri sa Britannica si Constantino mao'y gitawag og first bishop sa Rome. Wala ra ba ginagingon nga first bishop kay ang gimin diri ang giisgutan diri nagclaim sa obispo wala miyog first his claim to be bishop wala maingon nga his claim to be first bishop lang outside the church pag yun pastilan uya Paminaw. Sukod niya ang word bishop of Pontifex Maximus giila nga highest priest sa to pa siya founder. Sukad si Constantino highest priest unya usa ba pagka highest priest ya founder taka so man ang highest priest wala ay Kristo diya kay highest priest na gud niya ang word Pontifex Maximus o nagigamit bisan sa ordinaryong pare sa mga bisan sa tanang obispo pero pag-abot ni Constantine diya nagsugod ang gitawag og pag-ila nga ang Pontifex Maximus sige sawa pa mo abot si Constantine anay nagamit ana nga Pontifex Maximus na ay mabasa nimo sa Britannica. Kanang gagamit ana unsa may relihiyon nila anang gagamit ana. Sumala sa inyong Catholic handbook, mga Sabadista kay early Christian observe Sabbath. Pag-abot ni Constantino giotro nila. Roman Catholic na So, nagpamembro sila sa Roman Catholic. Ang layas ang mga faithful nga mga Christian gipagpatay ni Constantino. Silang layas. Nagpamembro sila sa Roman Catholic. Katong mga tao nga faithful sa Biblia gipagpatay ni Constantino. Sa gipagpatay ni Constantino. Kadto bang giingon nimo nga nagamit anang Pontifex Maximus sa na kuan nga matod ni mga sabat keeper magkada sa dihang niabot si Constantino nagpamembro sila Roman Catholic. Wala naghargali kayong wala asa man to sila kanang mga tawanan gagamit ana asa man to sila ron. Gipangpatay lagi Constantino sa gipangpatay. Sa to gipangpatay asa man mabasa karon nga kanang gagamit ana nga nang Pontifex gipangpatay haman mabasa nimo. Okay, ako basahon sa gitawag og balaod ni Constantino ha. Encyclopedia ha. Ang tanang musupak siyang balaod pati yun. Aman. Sunday. Okay. Para lang sa maliksuran gani. Sige, sa ebidensya nimo na.
O ebidensya. Kadagang ebidensya nga O gay kog isa nga ang musupak sa balao di Constantino yang ihawon. Sige. Oy, ayun. Kay mga gwapo kay mga guwana, yung mga pangutana. Mm. Ga-research pa yung tao, no? Palaban si mo laptop. Oo. Oh. I-research na tong Sandilo. Isang dilo. Sandilo. By Constantine the Great. Tawa niya. Maabot ng gitag Domingo, igpapahulay ani ron. Di man kasi magod ulo sa inyong relihiyon. No? Nag-usap O, asa karon mabasa sa history nga gipamatay ni Constantino ang mga Sabadista. Provide. Nara, wat-wat lang. Okay. Okay. Provide. Ano? Wat-wat lang. Eh, provide. Nara. Okay. Dugaya kay loading. Loading. Pero, Nay diri, nako diri libros loyo dinhi mga loading. Daghan katag Sa kapaklian ani napasloy napakilid ani o mga references. paminaw, wat-wat lang kay daghan tag references ana. Naapara ba jud ko libro diri nga kaniyo kaning dictionary of world history gimension diri sa Constantino nga yang pagka-convert ngadto sa Christianity trabaho sa Ginoo. Disgrasya jud kaning giingon nimo nga wat-uwat ra. Trabaho sa gitna sa Google. Ang katong na-convert si Constantino pagka-Kristiyanismo, that is the work of the Christian God. Na imo ha, wat-uwat ra kuno tong kang Constantino. Hoy, ako nga ba? Imo nagulog-ulog ng amigo. Lara og ulog na mo ipatay ni Constantino yung asawa. Naabot magkag-asawa ni Constantino. Ang asawa ni Constantino yung ipatay og tino. Wala man ko mangutana gipatay bang Constantino yang asawa. Ang akong gipangutana, hain man mabasa nga ang mga Sabadista gipatay ni Constantino di kay asawa. Asawa. Naghimo mo kog statement. Paghimo ni mo statement karon. Nya karon may ingon na buga gipatay ni Constantino yang asawa kay balaw ni mo tanaw-tanaw da na makinabasahan lahi na po nimo. Unsa man ning asawang Constantino Sabadista? Dili kay na-reserve ni nako. Na-reserve ni nako. Nakaasawa si Constantino sa Sabadista din pagtan-aw Constantino uy Sabadista ni kong sawa patyon ko ni. Ana. Oh. Constantine was far from complete. He was a ruthless emperor who murdered his wife and son while supporting Wala mo ko mangutana og gipamatay bang Constantino iyang asawa o iyang mga anak. Wajud koy. Ingon ka. Na. Naghimo magugag statement. Dili man isyo nga ako ba kay matod nimo katong mga nagamit atong Pontifex kay kanina ipamatay ko no to. Okay, wa mo sunod sa balaod. Gi-issuehan ra ba jud nimo nga ang Pontifex mauning kinang gitawag mga Sabadistang relihiyon nato. Ang pangutana, haing statement karon nga si Constantino gapatay sa mga Sabadista. Paminaw. Kutob siyang musupak. Nahisgutan ang din nato sa asa man, iyang asawa may gipatay. Sa may asawa sa Sabadista. Nakaasawa sa Sabadista lugar. Basta Christian sa una, ingon inyong libro nga observe Sabbath. Ingon yung libro na yun. Una nga, di ka kalusutan ng bahina. Di ba? Asang statement karon nga gipatay ni Constantino ang mga Sabadista unsa statement ana sa history. Ay, dadahan lagi. Wala At kaya kog isa, ang imong gihatag una kay gipatay man ni Constantino yang asawa. Unsa tong asawang Constantino Sabadista to? sa ato ba, ang kukuyo ng gani. Oh, sa dihang gipatay ni Constantino ang iyang asawa, na-convert na siya na into Christianity wa pa. Bert na. Bot-bot. Ayaw. Ayaw. Bot-bot. Unsa bot-bot? Paminaw. Tanawa ha. Paminaw. Nganong imo bang palusot-lusotan wa na convert? Sa dihang gimurder niya yung asawa, Kristiyano na siya na o emperor pagid sang mantas?
Wa na kay dire na ni sa year, mga year na ni 320 dire na ni sa 320. Unsay 320? Di na nakapit kita tuwa. Gipatay man ni Constantino yung asawa. Ngano da yung asawa sa barista to? Wa mo sunod siyang balaod? Christian lagi, Christian. Unya nga gipatay man yung Christian niya, nag-convert sa Christianity, pati pa niya yung asawa, binuang, sab na. Mao lagi nga piki lagi pagka-convert lang daw niyo. Lagi ba, nga nung gipatay niya, unsa may rason nga nung gipatay niya yung asawa? Sab ni, wa mo to. Paminaw. Constantine conversion was far from complete. He was a ruthless emperor, who murdered his wife and son while supporting the church building. Ruthless emperor. His mother. Ah, Many people today question whether the conversion was genuine. unsa may binisayaan ng ruthless, migo? Daghan pagkag-istorya o ako mahuban na po. Atong klarohon ba kay aron damat tay mga viewers nato dire. Atong ipaklaros mga viewers. Ruthless emperor who murdered Lagi his wife unsa may bisayaan ng ruthless. ang question dili nagingon nga si Constantino Constantine kasi was far from complete. He was a ruthless emperor. O pag-ingong ruthless emperor, unsa may bisayaan na? Isulti sa uba ba kakasabot? Kaya akong ikuan. Lagi bangutana lang ko. Dili man kay Bisaya kay kag mga pangutanaan napiki kayo. Dili Bisaya. Unsa ining lesson ako? O, sige. What is the Visayan term of ruthless? Mangtas kayo di magkakasabot oy. Mantas. Sa diyang namantas sa Kristiyano pa siya na, wa. Kristiyanos nagali. Pagsyoroy. Natawa, kumbasahon na. Kumbasahon para magkasabot suga. Pero, Unsa ba yung tuigal siya, unsa man tuigal, ipatay niya yung asawa. Paminaw. Constantine conversion was far from complete. He was a ruthless emperor. Layo pa di ay. Ala ka ni, buhat sa istorya ba? Far from conversion man, di layo pa. Awa pa mag-convert into Christianity, mantas pagod. Di man juga kasabot. Di ayun, no? Constantine Constantine conversion kumana was past tense na ni. Di ka kasabot og was di ay nga past tense ko ni maestro mo ka. Sige. Bitaw, sorry Bigo. Was for from complete. He was a ruthless emperor who murdered his wife and son while supporting the church building efforts of his mother Helena. Unsa may rason nga nung gipatay niya yung asawa, amigo? Nga basta kay gipatay niya ang ilad jud kay ni kuan. Lagi unsa ray? Unsa patay regular reason binuang man na. Unsa nakasyabo si Constantino ato din murag abtag adik unsa nayawaan unsa bay? Ako nabasa sa Britannica ginina, nakoy nabasa pero dili kayo state dito nga gipatay jud dito sa Britannica pero conflict pa man di ay conflict pa. Dili pa minaw dito sa Britannica ginina dili giklaro jud ani nga libro dito sa Britannica. Ako lang mahinumduman sa Britannica kay daghan kay kung nabasa ginina nga ang iyang asawa giakusahan na mga akusa ana nadunggan ni Constantine. Akusahan lang mga kuan heretics ana kay ang paminaw. Ang nahitabo ani gapo naaman sila gitawag og division sa una ang Eastern ug Western kani adto gihapon nga mga pagtulunan kay naay mga basig nakasuyop tog dahong laya si Constantino, amigo. Wala napatay niya sa asawa. Mao na tinawag sa Dios o niya kriminal. Dili ba? Sa may rason nga nung gipatay niya yung asawa kay gabalay-balay naman kag istorya ani ro ka mutuo ko. Nabasa na ko ginina ba? Kay gisultihan ta ka division ang gitawag og Christianity gihapon sa una unya si Constantine ning sulod sa imperyo mo to ning claim gali siyang I am a bishop Pontifex Maximus kay para ilhon siya sa integrity nga ilong tupigan ang Christian. Akong gibasa doon ni kasaysayan sa Constantino gini.
Akong gibasa ang social ni Constantino. Bawo siya balance-balance ba ya? Gitawag siya secular na dayon kay balance-balance niya aron mabalance niya ang mga Nalibog ko nimo ba kay nigamit ka Britannica Encyclopedia nya deklarasyon sa Britannica Encyclopedia no ang Katoliko gasugod pang Kristo asam ni nimo ron. Paminaw lagi. Paminaw. Normal na siya nga i-claim sa inyong mga contributor sa encyclopedia nga nagsugod kang Kristo pero pangutan na ang Biblia makabarog ba dili po. Ha? Mo na nga ang claim ninyo kay di man makabarog bot pasabot nga silbi ang Mura contributor taga sa tigmo og koy ug marata mag-asoy ani. Tikal mong gudda. Pangutan na makabarog pa inyong mga doktrina sa Biblia. Dili. Si Darwin gali wa jud nakapabarog siyang debate. Jesus. So laya na to. Ako, Bigo, bisan pag moingon ka ni Wendell Talibong Migo ba? Karong pitsa 30 sa June. Eh, wa pa man jud ka mo sitar og unsang adlaw inyong debate kung unsang buhanag pitsa ha. Pag moingon jud ka Migo nga, dito ni mo sitar nga 2026 pa ta magdebate Brad or 2027 pa ta magdebate Brad. Pabuton jud ako na kay lami ra ba kaninyong topic? Nindot kay inyong topic. Oh. Buton yun ako na. Si Wendell. Kay ikaw, mura, ako naminaw ko sa inyong debate, inyong conversation, murag napugos lang jud ka ba? Dili. Mo bitaw nangita kag kalibay para dili madayon ang debate. Ngita piti nimo pangita kalibay adto. Ningon na lang si Jando nga, naghahanap na ng butas para hindi matuloy yung di ba? Ano may mag-alibay nga gitawag og ako busy ko. Na ako ay mga superior. O niya kinahanglan nato i-butang fix nga time. Nya napay imong alibay nga wala ra ba ko kay balo ga-live di mo punto por punto nga ako lang ni mangutana ron ta kung Jando nawag. Paminaw ha ayo pag buhat kay wa ko intentionally mo bitaw nasuko ko Jando gitawagan ako siya ikaw ba kung mahimo og gitawag og privacy sa ako pwede ka makasuhan ba kay mo kung live yung giputol-putol nimo pero wa na ko nga na kay religious mo ka kay di man na pwede wala kay intention ng magtulog basta kay ako gining hulaton ninyong debate do ha paminaw ayaw kog inag-alibay kay wa ko intention mo sulod sila programa tibok adlaw nagsigig tawag si Jando bisag dito ko sa syudad sige ko bisag nagbiyahe ko hala mo bitaw to yang gi-play sa iyong utsog nga nagdagandagan ang motor nagdagandagan o niya di ko intentionally gapo nga musulod sa punto por punto pero kay gipasulod mo ko niya dito oy live din o niya ang akong gikasuk-an niya salbahis kay gi-mute ko niya dito wa bitaw sini pala gi-mute di ay ingon bitaw siya nga bro gusto mong gud na akong ipaabot lang ang fix nga tema gi-mute di ay gi-mute agreement gali sensitive na siya kinahanglan na siya magdunggan abot sa unsay gusto o niya naila na pugkang Jando nga giyang giputol-putol dari maruan nga tao maruan jud nga tao giputol-putol niya kung tingog anong iya mang gimute nagsige ko statement gi-review ba nako ang kuana kanang video ninyo video nga gi-post ko oy panglamang sa isig katawo man ang gihimo ni Jando kay dili ninyo madunggan ang akong statement kay iyang gimute kung binuang man wala pa intention mo sulod sa inyong programa o niya kung binuangan binuang mo to panglamang na siya okay nag-remove kaya wala problema kay remove di naman magkasinabot pero gali o nagsige pa di kag istorya mute na di ay binastos to binuang yung klase nga tao ako ba na insultuhan subong Jando kay binuangan ko niya pero naulian naman ko niya kay tining dali naman tamulian pero privacy to nako o niya ang ako kung dealing dito kay debate to dapat madunggan akong statement padugon sa akong statement mingon na ka kabalibaron kay giputol-putol niya kung tingog pero laton jud ako ng inyong debate migo murag nindot kayo paminahon migo pero mas mayo nga madto ka wala ka gimute oy ayaw pag-iwan giangkon galing Jando pagtawag na mo siya nga di manggod kay musapaw musapaw niminaw kog minor ni itawag og ni mo sapaw lang ko gamay basta na ay mga statement nga wa na ko i-state nya pinsa pa mo Jando nga ingon siya ay kuan manggod ako manggong gi kuan kay musapaw man ka de Migo adto anang higayon na adto dol ra man na di ba
Para makita po ta. Laglag ba? Amigo. Mora to amigo kay mura gabi naman amigo alas 12:09 naman. Sunod ni Constantino nga kriminal ho, ipatay ang asawa kanak o niya. Ay, pahinulso kuhat na nila balik. na amigo, i-reconcile sa na amigo kay murag umanig ka di maway mong tigmo ago ko amigo. Ay, tigbo. Tigmo ning libro ning dako kay ning libro. Asa may mong libro dakong libro ron, tanawan ako. Global Charts. Ha? Ano? Oh, Asa dako man? kay ng libro. Dako kay ng libro. Global Church. Naro? The Global Charts. Laptop agi picturean na nimo gikang gundino na. Naan sa mga Ronald Perberin. Ano? Oh, dako kay ng libro. Kana mo tuo pug ka ng libro amigo. Naan sa mga nga history man ni Constantino. The Global Church. Kinsa man ang simbahan nga giingon yang Global Church? Ay, basta kay kini gitawag og kini yung sa from Pentecost through the rise of Islam. Ronald Perberin. Unsa may mga content ana amigo kay kung tanawon na amigo. Pagpalit ani. Ay maglagi unsa may mga table of content diha. Pagpalit lagi ani. Limutan ako unsay table content papaliton minong ko niya. Wa na ko ilabot. Sige amigo kay moro to amigo kay gabiin na kay amigo. Sige, sige. Good night, Migo. Sige.